Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Upat ang samdan human misangpot sa pinusilay ang tumong sa usa ka grupo sa MILF nga ipasurrender ang usa ka sospek nga mipusil patay sa kaubanan niini nga usa ka religious leader ug kasamtangang kagawad sa lungsod sa Tipo-Tipo, Basilan. Ani ang detalye. Nagkaguliyang kini mga residente human nadungog ang mga buto-buto sa armas nga nahitabo sa sentrong bahin sa Tipo-Tipo, Basilan Martes sa buntag. Yabit to, malumarisiano no! Allahu Akbar. Doon na say mga residente nga nagdinaganay gumikan sa kahadlok. Ang ubang residente nagpadapli na sa kalsada ug naniid sa nahitabong pinusilay. Atol sa hitabo, gilayong ipasiradaan ang mga kadalanan padulong sa lugar kung asa nahitabo ang pinusilay. Ang maong lugar daw kalit na himong ghost town. Sumala pa, ang maong pinusilay nahitabo human ang himong agreementally miyembro sa MILF, AFP, PNP ug Provincial Government of Basilan alang sa negosasyon kalabot sa pagdakop sa usa sa tulo ka lalaking sospek nga mipusil patay sa usa ka religious leader sa MILF samtang kini nagulat sa usa ka bus terminal sa Lamitan City niadtong October 21. Ang maong biktima giila nga si Kagawad Nazri Tarahin nga taga Barangay Bagindan, Tipo-Tipo. Yung mga suspect ko na perpetrator, taga Tipo-Tipo, yung mga drug pusher, mga drug addict. Kasi parang walang assurance na galing sa LGU na o kaya sa law enforcement na magkaroon ng justisya. Kaya ang kagabi, napakas kami kagabi doon mismo sa mga grupo ng MILF, sinusap namin yung mga commanders kung ano talaga ang mga gusto nilang mga demand nila. Mag-alis na sila sana, pero kaninang umaga, nung paalis na sana ng mga tropa ng MILF, biglang pinaputukan sila na noon. So nag-umpisa na yung putukan. Yung nagpaputok kaninang umaga, mga tropa ng drug pusher. Matod sa Provincial Government of Basilan, dili sa basta-basta nga makuha sa maong mga MILF ang sospek nga mipatay sa biktima sanglit iagi pa kini og due process of law. Meron silang sinuspect na municipal guard ng municipal government. So ang gusto nila isuko sa kanila, of which siyempre hindi rin naman suspect lang nila yon. Kasi nung tinanong ko ang PNP ongoing yung investigation nila, at wala pa silang clear picture. Pero sabi naman nila malapit sila doon sa conclusion. Sumala pa, napatay kuno ang maong biktima human niini gisita ang mga sospek gumikan sa illegal nga droga. Wala man silang alitan. Subalit, yung mga taga-benta ng Siabu, pinapagalitan ni Ustad Bahang yung nabaryo doon sa Lamitan. Kaya yung mga kamag-anak at sa mga kasamahan niya, hiningi niya sana sa mga LG sa taga-Tipo-Tipo, pasukin nila yung bumaryo doon. Atol sa pinusilay, anaa matud pa sa upat ka mga sibilyan ang inisyal nga nasamdan. Usa dinhi ang nakaangkon og serious injury nga gilayong ipatambalan sa ospital. Matud sa Provincial Government of Basilan, isolated ra ang maong kaso. Anasab sa maximum tolerance ang ipatuman nga seguridad. This is an isolated case na ano naman to na manage, hindi naman nag-escalate kasi nga nakakausap naman natin ang both camp. In fact, yung municipal government is nasa defensive lang. Ang ating law enforcement pati yung security forces andoon to pacify, in-apply yung maximum tolerance, hindi sila nag-engage kahit merong putukan. Gilauman nga maundang na ang tensyon aron makabalik na sa ilang Pinoy-anan ang mga residente nga una nang mihawa sa maong lugar human makadawat og hulga usa ka adlaw una ang hitabo. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.